Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 60 ngadto sa 69. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini og miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulunan, kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya na hibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Ang maghatag og kinabuhi mo ang Espiritu sa Dios og dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Apan pipila kaninyo, dili manuo. Nahibalo siya susukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo og kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako, gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini, daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya og wala na gayud mo kuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka mga tinun-an, og kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.